Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Mga ka-travelers, no? Na ako'y isulti sa inyo kay tayo napunta na sa no? Dirita na sa sa lugar. Akong ikasulti sa inyo mga travelers na naputay mga bago nga mga mahatag ninyo nga mga idea ba para sa imo para pud sa kuha para sa tanan nato nga mga nagtrabaho sa gawas. Ang ako ani share lang ko nako nga maayo kayo nga bisag kanang nagay tay kanang kanang murag gibati sa mga panglawas nga natay murag kanang grabe gyud kay ba sipon ana kanang mga sakit sa ngipon ana murag baga sige taog kanang ubo-ubo nga wala na gyud gani ayo. Ang buhaton na ng mga travelers mag-take og kuan vitamin C mga travelers mo ni siya ascorbic acid potency no mo ni siya mga ka-travelers wala gyud ang imuhang sipon ya kanang ngipon gyud imo nga magdugo ang imong ngipon mga ka-travelers kani mawala gyud kawala mo na akong gina-take food mga ka-travelers na raw mo ni ang iyahang pangalan vitamin C siya mga ka-travelers nindot pud siya kayo makahatag gyud siya og kanang bugnaw sa kalawasan ba ug bugnaw sa hunahuna kanang magdugo imong ngipon kanang magdugo gani na magtoothbrush ka na sige og dugo niya murag luya po ka kayo kini sa vitamin C kay ang kaning vitamin C good mga ka-travelers kani siya mga ka-travelers musulti ko sa inyo kay gigamit man gyud nako ako ang naibaluan ako naobserbahan ako ang gyud ganing na experience dili ko basta-basta musulti kung dili tinuod muna nga mga ka-travelers nga salamat kay sa inyong mga pag-like no pag-subscribe salamat kayo so mo kini mga travelers nga vitamin C ni siya mga ka-travelers nindot gyud siya kayo mga ka-travelers ayan no vitamin C gini siya mga ka-travelers nya kanang vitamin C mga ka-travelers muna ang atong mo-supply sa dugo ba mo po na siya makapagwapo sa to ang blood mga blood pressure vitamin C basta maayo ta og resistance sa atong life kung naka sa mga bugnaw nga lugar mga ka-travelers naka sa mga bugnaw nga mga lugar duha kadlaw imuhang tumaron sa usa ka adlaw pero kung naka sa Pilipinas o kung sa di ka nang muragkuan lang normal lang pwede ra one day pero ako mga ka-travelers duha jud ko mag-take ani mga ka-travelers kay bugnaw na magud winter na mga ka-travelers so mo ni sa mga travelers no full of lemon full vitamin C gyud no kawang kon mga travelers no mo nang diri ko sa gilo kay gilo pud kay mga travelers silo ako sa mga kamot travelers kay ugaw kayo mga mo ni ang iyang kuan no iyang kuan ascorbic acid mga ka-travelers nindot kini sa mga ka-travelers mawala ang imong mga kanang ganing sakit-sakit sa ngipon nya magdugo nya kanang mga makagwapo pug kutis mga ka-travelers akong nabantayan kutis nimo pakapaputi pud siya kay kini gud siya nya imuhang ihi sa tinaw kayo kuan lagi sa dugo lagi mga ka-travelers 100% gud sa ko masulti kay ako dili ko masulti sa inyo mga ka-travelers kung dili tinuod kay lisod biya kayo pud og istorya ko mga ka-travelers nya lisod kayo madaot pud ta so, salamat kay sa inyong mga pagtan-aw salamat po kay sa inyong mga likes mga ka-traveler no subscribe salamat kayo karon mga ka-travelers paniud to diri manamog paniud to mga ka-travelers mo ni ang diri ra po ko na sa mga ka-travelers ya dagan kay salamat kaninyo mga travelers nga sa matag adlaw-adlaw magamping ta sa kanunay ampingan na to atong kaugalingon labi gid sa tong mga pangandoy sa kinabuhi hinaot kang tanan matuman
ang tanan natong mga pangandoy makuha na to pinagi sa pagpaningkamot. Mga ka-travelers, usa lang ako masulti sa inyo nga samtang aduna pa gyud tay gininhawa kinabuhi sa matag usa. Ampingan na to og labaw sa tanan, dili gayud kita malimot sa atong magbubuhat nga tuwa sa langit. O daghang mga salamat mga ka-travelers. Dalay ko ng Diyos. Glory to God. God bless you. Sabon ako ka-travelers, ang pingi gyud ang inyong lawas. Pag-take gyud ani mga ka-travelers ha. Ka vitamin C kani gyud travelers, ang pingi gyud ang imong lawas kay lisod biya kayo nang napunta sa gawas samot na kung ikaw ray usa or layo ka sa imong pamilya, layo ka sa imong mga barkada diya o mga igsuon niya ikaw ray usa. Pag-amping gid ka sa kanunay mga ka-travelers, mga kaubanan ko sa mga OFW, mga nagtrabaho sa gawas. Pag-amping gid sa kanunay. Ang imong higala nga nigugma kanimo. Chan travelers. Mga ka-travelers no. Ato ag gining imnon kay kinigod siya mga ka-travelers. Makapanindot sa dugo, makahimsog, makagwapo. Nya napo ko'y nabasahan ani nga part nga makaputi po siya. Makaputi po siya sa panit-panit. Nakanindot gyud ang imong panit nimo. Dili ka lawsi tanawon ba. Nawala po ni siya kana gani mga kanang karat-karat na gani imong naong. Kini vitamin C man gyud ang pinaka nindot gyud sa mga part food sa mga vitamin C. Kay mamugo na ang murag mo kuan sa dugo ba. Siya mo refine ba. Nyampingan po mayo ang dugo nga dili maunsa gani kanang mga vitamin C mo na siya. Ya, sabon ako, nagulit mo ko sa cellphone. Ngipon na lang, no? Dili ko niya mablim. Para makita gyud ninyo nga gitik gyud nako ni ang vitamin C, no? Vitamin C kay may pinaka-importante sa to akong magtrabaho ta, no? Ato ipakita ang limon. Sugar coated din siya, no? No? The best kay ni siya ba? No? Putin si. Muna mga ka-travelers, no? Atong kaunon. Ha? Nindot kayo mga travelers. Tamis sa travelers. Tamis na nindot siya. Murag satisfied pag yun ko. Doon ako mga ka-travelers kay pwede man ko mag-take dire. Dili man na siya kaning ingon nga makadaot. Dili man siya kay by kuan naman niya vitamin C man ni. Duha ang butang dire duha man gyud basta tibugnaw nga lugar kudo kung dili ka daw siya kayo cold kayo. Dili kay siya murag simte. Isa lang. Pero kani dako naman ko. So, doon ako mga ka-travelers ha. Bisan asa man mo mga ka-travelers, ang pingi gyud ang inyong lawas. Matud pa sa tong mga lulo kani adto hangtod karon. Sanay lulo. Ug wala. Usa lang nakadungog sila mga advice nga ang atong lawas ug atong kinabuhi ang pingan gyud nato kay usa ra ka buok. Mo na tong namatan sa matag usa kani adto hangtod karon nga ang atong lawas gayud ang pingan gayud nato. Labaw sa tanan. Safety first. No? Kaya mga ka-travelers, urot na magyud ni siya, no? So ilaw pa na gyud nako ni, no? Mga ka-travelers, daghan kay salamat sa inyong pag tanaw kanako. Daghan pa kay ko travelers oh. Daghan kay salamat mga ka-travelers. God bless. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.